It's me again, Gwapitong Boholano. Ug karon ready na ko mo take sa challenge nga gihatag sa mga fans sa fan. So karon guys, wala gyud ko naligo kay para diretso na ko maligo, hindi ko man sa challenge na ko. So karon ipalit ko og uling kay para mabuhat na gyud nako ang ipa-challenge nila nako. Maon ug makita mo, just keep on watching. So karon, andam na ba mo? Muna kong pinalit nga uling. Ito yun. Sige, ipus lagi. Wanta bes, ano ka pa challenge ka bes? Og maoto guys, nahuman ra gyud sa walay kwentang vlog. Ug sa mga nagpa-challenge na ko diha, shout out ninyo, kailangan mo ug kinsa mo. Naligo na gyud ko guys kay wala ko kagwanta. I mean wala gyud kagwanta ang uling kay wala mo talab sa ako ang singot nga nagdagayday. Natunaw gid siya, wala kayo mo ito mga
ang Uling. Ug daghang salamat sa paglantaw sa akong vlog. I hope nga nalingaw mo sa gamay. Kay first time nag-take og challenge. Ug palihog. Ayaw kalimot og subscribe, like, share, and click the bell button for notifications and updates. Thank you and God bless.